Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Miyerkules karon sa 11 ni buwan sa Marso ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Mga katawhan sa Indonesia nagprotesta ngadto sa gipatumang renovation sa usa ka tigumanan. Nagprotesta ang mga katawhan sa Riau sa nasod sa Indonesia human nga mahibaluan nilang nagpatuman og renovation ang usa ka tigumanan. Sumala pa sa mga Kristohanon nga kalit lamang ang naasoy mga katawhan nga gipanghitaan sila og mga legal nga papilis alang sa renovation. Apan bisan pa gipakita na ang mga papilis adunay mga katawhan ang kalit nga nagpaundang sa gipahigayong renovation. Dugang pa sa mga Kristohanon nga ang renovation nga gipatuman gikinahanglan gayud nga paghimuon tungod kay 2010 pa kini nakasinati og renovation. Di na adunay mga daot nga kinahanglan gayud nga sulbaron.